Guys, matud pa sa Leviticus 19:18 nagaingon dito nga ayaw kamo panimalos o ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa hinuon ang inyong isig katawo sama sa paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. So kining maong bersikulo karon guys, ato ning i-explain kung unsa ang samputanan sa tawo nga kusog mo balos ug unsa pod ang mahitabo sa tawo nga dili makapaubos. So kining maong bersikulo, kining pagbadlong dinhi nga ayaw panimalos ug ayaw pagdumot, kasagaran mao kini ang lagmit nga nalapas sa daghang mga Kristohanon o hilabi na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dunay mga panahon nga maupos ang atong pasensya, anaa ang kasuko, anaa ang pagdumot, anaa ang kanang pagpanimalos. So kining ato ang istorya karon alang kini sa mga Kristohanon nga kusog nga manimalos o maglisod og pagpaubos. Now, sa atong kinabuhi siguro nakagitan ini nga bisan nangalagad ta, aduna gyud mga panahon nga maupos ang ato ang pailog ug makabalos ta unya maglisod ta og pagpaubos. So nindot kining mga istorya guys, upuli nga matapos nimo ni kay daghan kang makuha nini ug pwede kayo ning ma-apply sa imong kinabuhi ug sa akoa ug pwede po ning ma-share sa ubang tao. Kay daghan kayo ning mga kinaiya nga sama nini karon. So para masabtan nimo ni guys inani ang senaryo sa mga istorya. Adunay duha ka managhigala, kining duha ka managhigala naning palad sila og panarbaho. Unya kay silingan ni sila, unya best friend pa gyud sila. Grabe kasuod ang ilang panaghigala gyud. So sa diyang narbaho sila, managlahi man sila og amo pero duol ra ang ilang building nga gitarbahoan. So ang Pikas building dito nagtarbaho ang usa ka higala, ang sa Pikas pod diha po nagtarbaho. So magkakit-anay rang sila, pero dili sila magkadugol kayo tungod kay managlahi man sila amo. Usa ka adlaw niya na kining usa ka higala nga tuwa sa Pikas building, nakita niya ang usa ka higala dito sa Pikas pod. Unya gikamay niya ug iyang paduulon pakanaugon ang usa ka higala. Kining usa ka higala nga manaog na unta sa kalit nga ni burn out po ning Pikas building. Sa ato pa ang elevator o katong sakyanan para kanaog nga murag kwarto dili na mo function. So kining usa ka higala kay gikamay man siya ni kanaog siya nga naglibot gud siya, hago gud siya kanaog nga wala siya moagi sa elevator kay ni burn out man. So baling hago niya kay kanilaging higala lagi niya nagtuo siya unsa joy tuyo. Karon sadyang nakaabot na siya sa silong o nakaadto na siya sa Pikas building sa usa niyang higala. Kining usa ka higala ang tuyo diay is manghulam ra diay og kwarta. So ningon tong mga higala nga salamat kayo kay mianhi ka, ang akong tuyo mong gikapay tikak is kanang nanginanglan ko og kwarta unta hulam ako diha og nakay kwarta. So kining usa ka higala nga baling tuyok-tuyok pagkanaog kay burn out, bali niyang laguta. Niya na ang mong higala nga, kawa jay klaro nimo ba? No? Sa tanan pag nimong pangayoon, tanan pag yung hangyo, kana pagod. Grabing hago na kog tuyok niya. Kana ra imong tuyo nga manghulam kag kwarta. So baling laguta sa maong higala. Kay lagi nahago siya ang tuyo, hulaman pag gyud siya og kwarta. So tuod man, wa man siya mobalibad, pero niingon tong maong higala nga nilikra mo nga, sige, ubanta, kuyog ta dito sa taas sa ako ang kwarto. Sumikuyog, lipay kayo ning sa kahigala, kuyog sa dito. Libot sila sa hagdanan, patungas, paibabaw, layo kayo. Og naabot sa kwarto, karon pag abot sa kwarto, niingon tong usa ka higala nga katong hulman unta, niyo mo sa kahigala nga pasensya na nga dili gyud ko makapahulam nimo kay wala koy igong kwarta nga habilin dinhi. So karon ang hitabo guys, baling sukuha sa usa pod, no? Bali po sukuha sa usa nga naman kay libot-libot siya gipakuyog bago dito sa kwarto. Onya gibalibaran dadi ay wala dai siya ka siguro sa iyang tuyo nga muhulam og kwarta. So tungod sa iyang kasuko niyon siya nga pagkawalay klaro nimo. Ug dito pa lang sa ubos ug nibalibad ka, dili na lang unta kumusa ka dinhi. Sugod karon, putlo na to ang mayo na tong relasyon. So diha naputol ang ilang mayong relasyon tungod sa ilang
kasuko og tungod sa panimalos og tungod kay dili sila makapaubos silang duha. Silang duha dili makapaubos og pareho silang nanimalos. So guys, di nila takutob sa ato ang istorya karon. Nindot kayo ang lesson nga itong makuha nini. Although dili man maayo ang istorya nga itong nadungog karon kay puro man dili makapailo, puro man panimalos o puro man kana bitaw dili makapaubos. Pero nindot kay ning masayra nato ilabi na kay Kristohanon ta nga dili gyud maayo kining manimalos ta og dili makapaubos. Usa sa mga samputanan nga mahitabo sa atong kinabuhi kung dili ta makapaubos o kusog tang manimalos, makawala kini sa ato ang relasyon sa atong isig ka tawo. Munang niyon sa gibuyag ang mga Israelita diha sa Leviticus 19:18, maong gibuyag ang mga Israelite o pwede po ning ma-apply natong Kristohanon nga ayaw kamo panimalos o ayaw kamo pagdumot sa inyong kadugo. Nganuman kay usas mahitabo kung manimalos ta o magdumot, maputol ang maayo natong relasyon sa atuang kadugo o sa atong isig ka tawo o ingon man sa atong isig ka magtotoo. Munay likayanan kaayo sa atuang kinabuhi. Ang lesson nga itong makutlo nini nga kung manimalos kita, mao kini ang makabalabag sa atong mga pag-ampo o mga gipangayo sa Ginoo. Matod pa sa Santiago 1:20 nga ang kasuko sa tao dili makatabang pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Ko, di ba? So, giingon diha nga kining kasuko nato ug di nato ni makontrol, dili nato mapugnan, dili ni siya makatabang sa tua sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios dinhi sa tua. Muna nga ibutang sa una nga lisod gyud ni mubalos ta. Kini manggong mubalos ta mo ni ang makabalda sa ato ang communication diha sa Ginoo ug mao ni ang makapaluya sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Labi na kung naa gyud tay kasing-kasing kusog masuko magdumot, kusog nga mubalos ug dili makapaubos, mo ni hinungdan nga dili usab ta malipayon sa ato ang pag-serve sa Ginoo. Ug mo ni hinungdan nga daghan tang mga kasub-anan nga niabot tong kinabuhi. Ano man, daghan man tang mga taong gipasubo. Kung unsa gani atong gipugas, mao usab atong anihon. So daghan mang gipasubo nato, daghan mang gibasla nato, daghan mang panahon nagpataas ta, muna nga gibagsak usab ta. Mo man ay prinsipyo sa Biblia nga kung magpataas ta, iya putang igapaubos. Ang nakanindot magud-aning magpaubos ta ug kining dili ta mubalos kung kita mo'y daog-daogon. Ang nakanindot magud-ani kay panalanginan pag-ayos sa Ginoo ang maong tao. Kung imong tan-aw ng kinabuhi ni Jose, nahitabo ni kinabuhi ni Jose. Diba si Jose giayo siya kuan sa mga igsuon, diba? Gidown siya pag-ayo. Pero kini bitaw si Jose nga nagpaubos rawa gyud mo treat nga manimalos siya, no? O gipaubos niya yang kaugalingon ug nisalig siya sa Ginoo. Ang nahitabo ang ending sa kinabuhi kapalanginan sa pag-ayo sa Ginoo. Guys, ang nindot sa atong kinabuhi kung dunay mga tao nagdown sa atua, dunay mga tao nga kana bitong nagsaway sa atua, nagdaot sa atua o nagbuhat og dili mayo sa atua, ang atong buhaton is pagpaubos. Nga naman, nagpasabot na nga duol na ang imong mga panalangin. Pero kung dili ta makapaubos, makapalayo kinis mga panalangin sa Ginoo. Ang pagpaubos og dili pagbalos mao ni ang mahinungdan nga ang panalangin sa Dios igabubo sa atua. Matud pa sa Roma 12:17, kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang gila sa tanan nga maayo. Diba nindot kayo? Nabuhato nato ang gila sa tanan nga maayo. So guys, para mapanalanginan ka kung kinsa man mga tao nagdaot sa imo karon, pagpaubos ra gyud ug ayaw gyud panganti og panimalos. Pugni ang imong kaugalingon, yampo ang imong kinaiya nga mausob gyud kana. Kay kung dunay mga tawo nagdaon sa atua, panalangin na. Kung imo nang sabton prinsipyo sa Biblia, kung i-down ta, panalanginan hinuon ta. Kung magpaubos ta, ituboy hinuon ta. Pero kung magpataas ta, ibagsak hinuon ta. So guys, nilang takutob sa atuang istorya hopefully nga napanalanginan ka sa atuang topic karon sa atong istorya. And pwede po ning ma-share nimo guys sa ubang mga katawhan nga nanginahanglan ining mga istorya. Ayaw kalimot kung bago pa kaninga channel sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istorya. Actually, daghan natong mga na-upload na sambingay guys. Kung nakay time, pwede po kang mutanaw ni nga video, daghan po kang makatunan ini. Glory to God, kita-kita ta sa next video. God bless.